adunay kamatayon. Mao nang ayaw katingala igsoon nga ang mga katawhan nagmasakiton. Kaniad kagahapon okay pa kayo nga atong kinabuhi, okay pa kayo nga atong health, pero natingala ta karon na nata sa ospital. Kay adunay sala igsoon. Tungod sa sala mikaylap ang kamatayon. Mikaylap ang sala sa tibuok kalibutan ug nagdala kinig kamatayon. Mao na nga ang giwali kaganina igsoon ang solusyon sa kamatayon. Naay solusyon sa kamatayon, which is si Jesus Christ, nga mao ang muayo og muluwas kanatong kahaponon karon. Gihigugma kita sa Dios. Mao na nga sa Dios walay aksidente. Kabubuton sa Dios nga niya karon alang isangyaw kini nga paglaom kanatong tanan. Kay daghan kanato diri wa nay paglaom. Ang uban ang mga sakit wa nay kaayuhan. Pero sa ngalan ni Ginoong Hesus, kung ikaw mo sangpit ug mutawag kaniya, mamaayo ka sa bisan unsa nga klase nga balatian. Ako nang ipanghambog kaninyo kay ako usa ka masakiton. Duna pa sakit sa dugo igsoon, kanser sa dugo. But ang mga doktor, grabe na ang ilang pag-ingon. Wala na kay paglaom. Pero unsa akong gingon igsoon, nganong muhilak man mo nga naamang ko'y Ginoo. Sultian ta mo igsoon ang tulo ka doktor na libog kay nganong nawala ang akong sakit. Isa lang ka-mention sa pangalan ni Ginoong Hesus, giayo ko niya. Nakita nako ang kayuhan. Mao na nga isug ko musulti sa inyong atubangan karon. Kung ikaw nagkinahanglag kaayuhan, duol kang Hesus. Tawaga ang ngalan ni Jesus. Si Jesus ang muayo nimo. Ang Ginoong Dios ang muayo kanimo kay siya ang naghulma kanimo. Siya ang nagsumpay sa imong mga bukog. Siya ang nagbutang sa imong kaugatan. Siya ang nasayod sa tanan nga naa sa imong organs. Siya ang nasayod sa tanan nga naa diha sa sulod sa imong lawas. That's why ang solusyon ni ana mao si Ginoong Hesus. Ang solusyon sa tong mga sakit si Jesus Christ, labi na sa atong espiritual. Kay tungod masakiton ta sa espiritual, nakasala kita og nahilayo sa imaya sa Dios. That's why ang sala mikaylap sa tibuok kalibutan og nagdalag kamatayon. Apan ang gingon pud sa pulong sa Ginoo, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. But na ay libre nga gasa nga gikahatag ang Dios kanato kay pinaagi ni Ginoong Hesus pagahatagan kita kinabuhi ug kinabuhing walay katapusan. Ug ang kanang kinabuhi nga walay katapusan nga bisan ang imong tanang balatian iyang pagaayuhon. Bisan sa spiritual iyang pagaayuhon, ang kinatibuk-an nimo iyang pagaayuhon. That's why igsoon ginahangyo ginaawhag ko kamong tanan nga atong dawaton ang Ginoong Hesus. Dawaton nato si Jesus sa atong kinabuhi ug kita mamaayo igsoon. Ug mao kana ang tinguha samahan. Mao kana ang tinguha samahan sa langit. Kay mao kana ang nawala kanato. Nawad-an kita relasyon sa Ginoo. That's why anaay pulong sa Ginoo nga hangtod karon gikasangyaw sa tibuok kalibutan aron ang tao makabaton og relasyon diha sa Dios. Maayong balita baka naigsoon. Hallelujah. Kana nga maayong balita, paglaom kanatong tanan. Gihigugma ka sa Dios, gipalangga ka sa Dios, sa tanan nga nakadungog sa kong tingog karon. Tuuhi nga ayuhon ka sa Dios, tuuhi nga hawason ka sa Dios, gikan sa imong pagpakasala, gikan sa imong pagkadautan ug gikan sa imong pagkamasakiton. Ang Dios mo hawas kanimo ug ang Dios mo bag-o kanimo sa imong tibuok kinabuhi. Hallelujah. Isa ng imong pamilya iyang pagaluwason. Kay wala siya naglantaw kanimo lang, apan naglantaw siya sa imong tibuok pamilya. Kaya ang Dios, grabe ka mahigugmaon, grabe ka mapalanggaon. That's why igsoon mag-aampo kami karon kahaponan. Igsoon tuuhi sa inyong kasing-kasing. O kini nga mga pag-ampo igsoon,
Kung imo kining tuuhan, kinasing-kasing, dili makaayo ang among pagampo, dili makaluwas ang among pagampo. Pero ang imong pagtuo, nga mutuo ka sa among mga pagampo karon, nga si Jesus Christ mo ang muluwas ug moayo kanimo, mahitabo ka na sa imong kinabuhi. So magampo kita igsoon, muingon kita igsoon, in the name of Jesus. Salamat Lord sa imong gugma ug kaluoy kanamong tanan. Salamat Ginoong Dios sa imong gibuhat dito sa cross. Salamat sa imong pagpalatos. Salamat sa imong pagpalansang dito sa cross. Salamat Ginoo kay ikaw ang namatay alang kanako ug alang sa akong kinabuhi. Lord, pasayloa ako sa akong mga sala. Pasayloa ako sa tanan kong mga nabuhat. Dawaton ta ka Ginoo sa akong kinabuhi. Ug ikaw na ang Dios ug manuluwas sa akong kinabuhi. Ginoong Hesus, salamat sa imong pagkamaayo. Ginaday, ginapasalamatan ka sa walay katapusan. Ug kadtong adunay mga balatian igsoon, magampo ako kaninyo igsoon. Tuuhi kinasing-kasing ug mamaayo ka. In the name of Jesus Christ, every sickness, disease, in the mighty name of Jesus, whatever kind of disease, whatever kind of sickness, all kind of sickness, Father, be healed in the name of Jesus. And I rebuke every spirit of infirmity in the mighty name of Jesus. And I release healing to your body right now. Receive it freely in the mighty name of Jesus, because the healing is free. Deliverance is free. Be delivered now. Be healed now in the mighty name of Jesus the Christ. So Father, we declare the victory. We speak your name upon this place. We glorify your name upon this place. And ug walay laing ngalan nga among ipataas, niining dapita ang ngalan lamang nimo Jesus. Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ the Savior. In Jesus Christ the Messiah. Thank you, Lord Jesus. We claim and we receive in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Thank you, Igsoon, sa pagpaminaw. Tuuhi ng Diyos